atong sugaton sa masipang pakpak, Brother Sherwin Pakot. Okay, mayong gabi sa tanan. So before ko mo start sa akong topic, ako mong ihangyo tanan sa pagtindog para sa atong opening prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Lord Jesus, in your name, we ask you to bind and silence all powers and forces that do not accept you as Lord and King, in the air, in the water, in the ground, the netherworld and nature, and the spiritual world. We ask you to bind all demonic action and demonic communication. Lord, seal this whole place, all of us here, and all our intention in your precious blood. Mother Mary, we ask you to surround us with your mantle of protection and crush Satan's power in our lives. Saint Michael the Archangel, we ask you and all our guardian angels to defend us in the battle against Satan and the powers of darkness. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Despise not our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, palihog, manglingkod, ang tanan. Once again, mayong gabi, inyong tanan. So, nakurat ko, pag-abot na mo, daghanang tao, no, daghan yun ay ang naghuwat. No, na pasensya kamay nga medyo nadugay ta og start tungod kay anay kakulian pod sa among pagbiyahe. Okay, so ang akong topic is about the existence of the devil and its attack. No, kay kami di ay kauban mi ni Father Darwin sa ministry tingali og nay taga-Kalape nga nakadto sa office, naka-familiar tingali mo nako. Isa ko sa mga speaker dito sa atong office. No, sanglit ang topic ni Padre karon is about demonology man. So mao na nga dili maayo nga maghisgot tag about demon kung wa ta kahibaw og nga naa day existence sa yawa. So mao na nga ang akong topic is about the existence of the devil. Unya, unsa po iyang mga atake? Giunsa na to pag tingali usa sa mga pangutana nga nindot kayo natong tubagon nganong naamay yawa. Gani, usa sa akong mga estudyante sa high school, nangutana na ko nga, Sir, nganong gigama man sa Ginoo ang yawa? No, nga na nga pangutana ba? Pero actually, kana nga pangutana, sayop na siya. Nganong sayop man? Unsa may teaching sa simbahan, kabahin sa pagkanaay yawa. Unsay giingon dire? Sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 391, the Church teaches that Satan was at first a good angel made by God. The devil and the other demons were indeed created naturally good by God, but they became evil by their own doing. Sa ato pa di ay, kanang pangutana, nganong gigama man sa Ginoo ang yawa, sayop na siya. Kay wala mugnaa sa Dios ang yawa. Kay ang gingon sa atong katisismo nga si Satanas ug ang ubang mga demonyo gibuhat sa Dios nga maayo. Apan tungod sa ilang daotang binuhatan nahimo silang yawa. Pareha ra gud na nga way tao nga gipakataong tulisan. Ang iyang pagkatulisan dili inborn. San lusot ka ning lusot ka sa tagwangkan sa imong inahan, tarong gyud ka nga pagkatao. Pero nahimo kang tulisan tungod sa imong daotang pagpili. So ang pagkayawa di ay usa ka choice. Gipili ni Lucifer og sa kauban niya mga anghel nga mahimo silang yawa. So mao nay tubag dili ang Ginoo maoy nagama nila. Laing punto, ngano man nga kini nga espiritu, kini silang mga klasiha sa anghel, nahimo man silang yawa. Unsa may nakapahimong demonyo nining mga good angels sa sinugdan pero karon nahimo ng evil spirit. Ug atong basahon diha sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 12 hangtod sa 14 nga
ang hari sa Babylonia, katong nahitabo bitaw nga pagkapukan sa hari sa Babylonia, naghulagway to siya sa pagkapukan ni Lucifer. Unsa may giingon diha sa Biblia? Nganong nahulog naunsa bang pagkaunsaa nga nahagbong kaman gikan sa langit o Lucifer? Manay statement sa Biblia. Kay miingon kaman God sa imong kaugalingon, ipahimutang ko ang akong trono ibabaw sa mga sa kalangitan, ibabaw sa mga ako'y labaw sa tanang binuhat sa Dios, ug mahisama ako sa labing halangdon. So matod sa Biblia nga si Lucifer gusto siyang mahimong labaw sa tanan. Unya gusto siyang mahisama sa labing halangdon. Karon ang pangutana, unsa may buot ipasabot na ning statement ug mahisama ako sa labing halangdon nga Dios. So wala magpasabot nga si Lucifer gustong makigtupong sa Ginoo. Aware siya na. Tungod kay siya ang pinaka-highest, pinaka-intelligent being sa mga seraphim nga gihimo sa Ginoo. Nahibaw siya nga di siya katupong sa gahom sa Ginoo. Pero nganong ningingon man siya, buot akong mahisama sa labing halangdon. Ang buot ipasabot dahil niya, gusto siyang mahisama sa Dios nga independent. Why magbuot ba? Nahibaw siya nga dili ko makatupong sa gahom sa Ginoo, pero gusto ko nga independent being. Di ko gustong magpailawom sa otoridad sa Dios. So kana dayong mga tao nga di mo sunod og otorite, Luciferiana. No? Kanang mga estudyante gani di mo follow og otorite sa eskwelahan, mga Luciferian mong dagko. O kita po, di mo mumitig baryo, di mo mumitig purok, so pakiro mo sa simbahan, mga Luciferian mong dagko. Gato pa, gusto ka dili mailawom sa balaod. So mao na, karon, unsay nakapapukaw, ug atong sabton ang Isaias 14:12, ana nimo masabtan nga garbo ang nakaingon nganong napukan si Lucifer. Karon ang pangutana, unsay nakapapukaw sa iyang garbo? At ato dayong ditsuhon og basa sa Gipadayag kapitulo 12, bersikulo 1 hangtod sa 9. So ang mga anghel di ay sa dihang gibuhat sila sa Ginoo, wala pa sila makakita sa Dios face to face. Nahibaw sila nga naay Dios, malipayon sila, ang ilang kahimtang naa sa grasya, pero usara kabutang ang wa pa nila masinati. Kining gitawag og the beatific vision. Wala pa sila makakita sa Dios face to face. So mao to nga ang test sa Ginoo nga kinahanglang ma-preserve nila ang ilang pagkabalaan, kay kung makapasar sila sa test, maangko nila ang beatific vision, makakita sila sa dagway sa Ginoo. Unsa man day mahitabo mga igsoon kung makita na nato ang dagway sa Ginoo face to face, ang tubag dili na ta makasala. Mao bitaw na nga ang pangutana, kanang mga anghel o mga santos sa langit na pa bay tendency nga mo rebelde sila? Dili na, wala na. Nganuman, kay once ka makakita na ka sa dagway sa Ginoo, mahingpit, mahiusa naman ka, ang imong kabubuton mahiusa sa Dios, mong dili na ka makasala. So unsa man nga klase sa test ang gihatag sa Ginoo sa mga anghel? Diya sa Gipadayag 12, unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on dito sa langit, usa ka babae nga nagbistig adlaw nga nagtunob sa bulan, ug gikurunahan siya 12 ka bituon, hapit na siya manganak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Ato lang ning ilaktod og basa sa 5. Unya gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Sa gingon sa Biblia, nagpakita ang tilimad-on sa langit. So dunay panan-awon nga nakita sa langit. Mura bag ipakitaan sila daan sa Ginoo bag sa umaabot, mura gatan-aw og CCTV. Nakita nila sa panan-awon nga ang Dios nagbuhat og tao. Ug kining tao ubos og kalidad kaysa mga anghel. Pero unsay nahitabo? Kining maong babae pagyod, gikurunahan og 12 ka bituon. Unya halangdon siya.
Unya kining maong babae nanganak og batang lalaki ug ang iyang anak nga lalaki milingkod sa trono sa Dios, maurong butanga nga nakapapukaw sa garbo ni Lucifer. Kay kung duna may gani angay mo't lingkod sa trono sa Dios, ako kay ako'y labaw sa tanang mga anghel. Nganong ang tao man nga ubos ra man kalidad sa anghel. So kita ding mga tao, dili mahitabo nga ma-attract ang mga anghel nato kay natay material body. Ug ang mga anghel pure spirit. Maong usa ka dakong binuang ng giangayag engkanto. Usa ka dakong binuang ng ningangay kuno niya iyang guardian angel. Nganong mahitabo man na nga naman kay material body. Ubos kag kalidad. Mo tong karon ang pangutana. Kinsa ang babae nga nanganak og batang lalaki ug ang maong batang lalaki milingkod sa trono sa Dios? Kinsa? Ang mahal nga Birhen Maria. Mao mo kabantay sa Book of Genesis, nganong ang unang gitintal sa yawa ang babae man, nganong di man si Adan. Nganong ang babae man kay nagtuo siya nga kining bayhana mauni ang akong nakita sa pananawon ug ang anak ani mahimong hari. Maong ako ning galgalon nga makasa, kay kung makasa ni, dili matuman ang pananawon. Unsay nahitabo? Si Eva, so wala pa siya makasala, ang iyang ngalan, babae, woman. Kay kanang word nga vir o virago di ay, isa ka babae, pero nagkupot kag dako nga katungdanan. So pag ingon ni Kristo, babae, ani ang imong anak, wa niya giinsulto iyang inahan. Kay sa kulturas mga Hudiyo, dako kag dungog kung tawgon kag woman, lady or senyora. Moto nga sa diha nga nakasa si Eva, di na siya ngayon tawgon og woman. Unsa giingon sa Book of Genesis, human nakasa ang tao, gihinganlan ni Adan ang iyang asawa og Eva, nagpasabot inahan sa tanang buhi. Nganong kaduha man gihinganlan? Nga na naman siya nga woman, kay dili na siya angayan nga tawgon nga virago tungod kay nakasa naman siya. Sa dihang nakasa na si Eva, unsay giingon sa Ginoo, sabitin, sukad karon magkamang ka na siyuta. Himuon kong hingpit nga magkaaway, ikaw ug ang babae. So dili mahitabo nga si Eva ang babae nga gipasabot ato. Kay ningingon bisag, I will put enmity. Kanang enmity, total opposition, di na magkaduol. Pero si Eva, nagunitan na niya. So dunay laing babae. Mauna nga sa Book of John, sa Gospel of St. John, chapter 2, ningingon si Kristo, di ba, sa kasal sa Kana, babae, wala pa mo abot ang akong panahon. So ang unang milagros ni Kristo sa Kana, iyang gipadayag nga mao kini ang babae nga gisaad sa Ginoo nga mudugmok sa ulo sa bitin, nga mao ang mahal nga Birhen Maria. No, dako kay papel si Santa Maria sa atong kasaysaya, no? No, mao na nga karon arita kay naa may yawa tungod niini, unya may gubat dito sa langit. Si Miguel o mga kauban niyang anghel nakigsangka sa dragon o sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon o ang mga anghel niini o gihinginlan sila gikan sa langit. O mo hinungdan. Sangka. Katong mga ning rebelde, gitambog gikan sa langit. Karon, maunang ningingon si San Pedro sa 1 Pedro 5:8, pagbantay o pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga mo ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob nga nangitag tukbonon. Sa atong panahon karon, daghang mga tao dili na mutuo nga naay yawa. Gani naay mga pare, gani po, di mutuo, poses. Di mutuo. Pero, mo bitaw kining exorcism, gitawag ni siya og the most forgotten ministry of Jesus Christ. Gihikalimtan na. Kay nagkamoderno ang panahon, murag na focus na ka sa reason. Murag, inaana ko no'y psychological explanation ang mga demonic kuno nga attack. But it's not. Mabitaw nga, dili gyud ko mudawat anang termino nga mass hysteria. Kay sa psychology, gi-abandon na nga termino. Wa nay kanang proof.
Naay hysteria pero dili mas hysteria. O see, naay mga tao nga di mo tuo og demonic possession. So arita. Gamay na akong oras. Okay. Unsa may atake sa yawa? Duha ang iyang atake. The ordinary and extraordinary attack. Ang ordinary attack of the devil is temptation. Timan ha, gitawag siya ordinary kay kitang tanan nakasinati. Bisan si Kristo gitintal, but temptation is not a sin. Temptation is an invitation to commit sin. Giimbitar lang ka sa pagpakasala. O giimbitar kag kaon, ug di ka mo adto, di ka kakaon. Kung giimbitar ka pagpakasala, kung di ka mo uyon, di ka makasa. So temptation is not a sin. Remember that every temptation is an opportunity to do good. Matag higayon day nga gitintal ta, kahigayuna na nga makahimo tag maayo. Kay kung mabuntog na to ang tentasyon, magmalipayon ang Ginoo. Nganong ang yawa, gusto man niya nga ang tao mahagbong sa sala. Kay ang sala dunay mga daotang epekto. Una, kung makasa kag venial sin, mubugnaw ang imong pagtuo, paglaom o paghigugmas Ginoo. Makapalta gani kag rosaryo karong gabi una, inig kaugma ana, mag-anad na ka. Unya na lang ko magrosaryo, inig human sa Batang Quiapo. Unya ning human na lang magbiatang Quiapo, okay pa. Nakatug nakawa ka magrosaryo. So nagsugod siya sa gamayng butang. So ang salang venial di ay, bisag ginagmay siya, pero makamansa siya sa kalag ug mulubog siya sa atong pagtuo ug kung malubog na nga atong salabutan dili na ta magpanagana mubuhat og dagkong sala. So ang venial sin maunay mag-andam sa atong kalag nga makakomit tag mortal sin. Karon kun ana ta makahimo tag mortal sin, ang atong pagkaanak sa Dios atong gihukas. Kay ang sanctifying grace nga atong nadawat diya sa bunyag mausit siya o mahukas tungod sa salang mortal. Abi niyo mga igsoon, ang salang mortal di ay mauna ang pagtalikod sa presyensya sa Dios. Mitalikod ka. Diha sa Biblia, katong the prodigal son, ngano man to siyang nagantos man siya sa tumang kalisod. Gusto niya siyang musaw o kaon sa mga baboy. Nganong nasinati niya ang kalisod, ang tubag, kay mibiya siya sa balay sa iyang amahan. Naghulagway na sa usa ka tawo nga nagpatuyang siyang gibati nga ning biya sa Ginoo, di na mo simba, di na mo kalawat, di na mo kumpisal, di na magampo. Ang mahitabo mamiserable imong kinabuhi. Kung wa kay kasal, ayaw ka question sa Ginoo nganong wa kay panalangin. Unsaon man paghatag sa Ginoo panalangin diha nimo nga mibiya man kaniya balik sa Dios. Pinaagi sa mga sakramento. No? Sao man ang di man mapakasal og way baboy, nayawaan pabitaw, di man mubiya ang yawa og di makasal, gitabangan na mong makasal, o nakasal man lagi, way kwarta, way baboy, kinahanglan pa di ay mong mayawaan. Daghang tao ingon ana may igsoon. Arita, ang ikaduhang atake sa yawa, gitawag og extraordinary demonic attack. So upat man ay ako na lang ilangkob tanan gyud kay aron mamubo ang akong makumpres ang akong talk. Every time gani nga negative na kanunay ang imong hunahuna, negative na ang imong pagbati, kanunay na magduwa sa imong hunahuna nga mubuhat kag dautan, suicidal na ka, blasphemous na kakayo nga pagkatao, sa una ganahan ka magampo karon di na kaganahan sa Pangginoo, ug magampo ka na mo insert nga mga gahubo-hubo, mga malawaing butang sa imong imagination, gitawag nag demonic obsession. No, kanang tao day nga compulsive nature of habitual sin, kanang mga tao nga dili na makabiya sa ilang sa, murag maluya sila di kapangabit, maluya og di kapamakak, that is demonic obsession. Unya sunod ang atake sa yawa nga demonic oppression, hatagan ka sa yawa og daghang mga problema pagsulay sa kinabuhi nga wa ka kay bawog disagikan. Mura kag nagsaod og tubig sa sudlanan nga buslot. Tige kag paningkamot pero murag naay blockage. Mao na nga ang yawa, bumbahan kag problema kay nahibaw siya nga ang imong pasanginlan ang Ginoo. Na kay mga sakit nga way findings, di nimo ikasinabot imong kauban sa trabaho, wa ka manghilabot pero naay mga tao nga mukalit og hilabot nimo. Sign na siya. Gatabok-tabok lang man kag mura kag nawaliktag ID.
nagpa-enroll og bayso ning balhig itsinyo ning balhig yube tinga mga ginikanan nganong ingani man hong anak why focus sa kinabuhi pag deliverance pa possess ang maong bata. Mo example na blockage ba tunod kanang sanib kanang mayawaan na gyud ang yawa ning control na gyud sa lawas sa tao mo na highest form of demonic attack. Napag yung infestation nga ang atake sa yawa pinagis mga balay kanang gingog mga tiawan nga lugar ni mga haunted infestation na siya. Karon unsay rason nganong ang yawa makasud sa kinabuhi sa tao pinunyagan man ta. Kay nangutanan ho ba? Brad, nganong nayawaan man ihong mama katikista ni Brad. Karaadlaw ni mo simba sa katedral Brad. Human sa misa sa buntag musod pagyud ni sa adoration chapel Brad. Balik tungag adlaw ning magampo sa adoration. Pero nganong nayawaan man ning ahong inahan Brad. Ngani ha? Tigsimba, minister, na katekista, organista sa choir, mao man among kaso. Gani na may mga kaso bag-o pang nanguli, mga madre. Ngano man kaha ni nga na may mga binunyagan mayawaan. Number 1, occult contamination. Pila kaha ninyo, pila kaha nato, liminister, pero albularyo. Mutayhop, muhilot, muhimulso. Mahibaw ako sa imong sakit, liminister. Liminister, dakog kuros. Dakog krusipiho, kay liminister lagi, dako pog habak. Kay ug mo kagar kuno si Kristo na ay reserba. Sa kaalam ni Solomon 16:12, wala sila mamaayo sa bisan unsang tambal og sa mga habak, kundili sa imong pulong lamang o Ginoo. Mao din ang daghang mga katekistag liminister nga gahabak mayawaan. Occult contamination, ang imong pagtuong Katoliko sagol pagano. Kolosas 2:8, sa gingon sa Biblia, busa matnguni ninyo nga dili kamo matunto o malipat sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao ug sa mga espiritu nga naghari nining kalibutana apan dili di ay gikan ni Kristo. Di ta padawaton og pagtulunan gipasapasa sa mga tao nga way connection sa pagtulunan ni Kristo. Mano man mo og naay mamatay di man mo maligo. Hala kalig adto mo kaligo kay napay gihaya. Ikaw gayud sunod ihaya gayud og maligo ka. Pila ka tayo nga na, why mawa og motoo? Unsay gingon sa Biblia? Deuteronomio 18:11. Ang gingon sa Biblia, ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga mananag-an, sa mga salamangkero, umudangop kamo sa mga tigsangpit, sa mga espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni mga butanga. Ha? Ayaw kamo pagsundog sa patuo-tuo, mga diwata, mga mananagan, sa lamangkero, mudangop tigsangpit espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo. Kay kini di ay Katoliko ka, pero ning salig ka sa habak, ning salig ka ng mga pampaswerte sa imong negosyo, wa ka mo salig sa gahom sa Ginoo. Mao nga daghan kayong mga Katoliko, negosyante, pero ilang tindahan na ay iring nga gangana-ngana. Na ay mga baki nga gaumumog sinsiyo. Daghang mga kusog mo simba, pero ang mga bracelet, pungsoy. Pampaswerte. Gakwintas o quantum necklace. Kay aron kuno ma-attract ang mga positive energy. Imagine ha, sa karaan, ingkantong itom o ingkantong puti. Ang mga yawa sa atong panahon ron, scientific na, energy na, positive ug negative. Tiaw mo na. Magpatagna-tagna. Magkanso man ang diwata, maghalad-halad o pagkaon na ng mga basak. Maghalad-halad o pagkaon, mag-ihaw-ihaw ka, kanang injong bay, pagpatukod, gipasukod o albularyo, gipaduguan o baboy nga 80 kilos nga way gisi ang dunggan. Di ba? Unsay kana bitaw mga pagan practices, kana dayang mga practices nga ingana pagano. Unsay gingon sa Biblia, 1 Corinto 10:20, ang tanan nga mga halad nga gihimo sa paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa ug dili sa Dios. Mao na og kipaduguan inyong balay, pagpluring ana inyo nang
giapil sa pluring ng mga sinsilyo, na gipanglubong nga mga lana anang mga haligi, ayaw ka question sa Ginoo o gubot ang inyong pagpuyo. Maunay rason nga sige kag simba, wa ka mautro. Maunay rason nga daghang mga problema nga ning abot si mong kinabuhi, bag-o pa kang namatyan, na napoy namatay, na napoy na-crash, bag-o pa kang namumo na po kagbalik. So, demonic oppression. Lain pa, di ba kasagaran na to, tuo-tuuhog damgo, ug magdamgo kunog tae, kwarta, ug magdamgo og has, naay nagluib, magdamgo og maipo iyang ngipon, naay mamatay. Interpretation of omens and lot ang term ana. Unsa gingon sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 21:16, all forms of divination are to be rejected. Tanang mga tanan, magpahimat ka, no, mo na kuyaw na occult contamination. Next, ngano man nga mayawaan man ang isa ka madre. For example, ako albularyo ko na ako'y kontrata, di ba ang albularyo na nay abyan. Nanay abyan nga espiritu, spirit guide. Mabitaw kabantay kas albularyo, himulsuhan ra ka, matagnaan ang imong sakit. Kay naay espiritu nga naghatag niyag information nga mauni imong sakit. Bisag wa muagig ultrasound. Gibarang ka manang, unsa man po'y timailhan dong, nga gibarang ko dong, paminawa imong pulso na, rang. Why, klaro. Di ba mo na kasagaran na to, magpahimulso, di ba na yung mga albularyo mo ingon, nganong karon pa man kaning duol na, nga, kaning imong gibate, kaning imong tuhod, unom na ni katuid imong agwanta ba, nganong karon pa man kaning duol. Nganong nahibawaan man na. Mauna sa buhat 16 sa Biblia, dunay tao nga babae gitugahan sa yawa o gahom sa yawa nga mutagna sa mga butang tinago. So, importante ako albularyo na ako'y abyan nga daotang espiritu na may kontrata or kasabutan. Mamamarang kintahe ko. Kana, gibaligya akong kalag sa yawa. Example, kini nga espiritu, ang among kasabutan, hatagan ko niya sa gahom nga akong gikinahanglan, sa kondisyon nga ang akong kalag, ug ang akong mga kaliwat iyahon. Mukabantay mo og kaliwat kag albularyo na malhin og laing relihiyon, gubot ang kinabuhi, way mga kasal, nang giilog og yuta. Kay kadto di ay abyan siyang lolo ini kamatay ato, magpabilin to siya sa pamilya ug maotoy magtintal nga dili ka maka-establish og tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Mao nang kinsa ninyo nga kaliwat og albularyo o mamamarang nga mo decide nga moalagad sa Ginoo, masuko ang yawa. Mao nga nay mga madre nga giatake sa yawa pagsud sa seminaryo. Kay ang mga yawa nga gikasabot siyang katigulangan, dili gusto nga dunay usa sa mga kaliwat nga mabalik sa Ginoo kay contract na. Mo nang matinga ka, sukad ka gali minister, daghan na kag sakit. Sukad ka nagkatekista, pero tindaghana na imong problema. Kay grabe ka katuo-tuuhon sa una. Gani, hangtod pa karon, tuo-tuuhon. Di ka mo sud og eskwelahan, di ka mo klase og adlawng Biyernes na kahinabo kag iring itom, hisus di malas ug adlaw na iring itom. Mauna, occult contamination. Ikaduha, third eye. Kanadayang mga open ang third eye, piligro na. Kay dili na gasa sa Ginoo. Mo bitaw ang term ana occult third eye. Kay ang nagpa-open siyang third eye is the evil spirit. Once na open ang imong third eye, na kay direct communication sa kalibutan sa mga espiritu. Dunay tulo ka kalibutan, matod pa sa spiritual theology. Dunay gitawag nato og the natural world, kining kalibutan sa mga tao, the material world. Gitawag siya material, sigon sa mga makita nimo og mahikap, maabot sa imong mata, makita sa mata sa tao, material world na apil ang kawanangan. Ikaduha, the preternatural world, the world of the fallen spirit. Ikatulo, ang supernatural world, maong langit. So mao na nga, og open ang imong third eye, na kay communication sa impyerno. Mao na, daghang albularyo na ilag sa yawa, kay ang yawa, magpakita sama sa dagway ni San Vicente, ni San Antonio, mao na nga magama kag kapilya na imahe ni San Antonio na nambaw na.
Unsaon man nato pag-ila nga demonic ang iyang gahom tungod kay ang iyang pamaagi sa pagpanambal wa mahisubay sa lagda sa simbahan. Sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Bisag unsa nga pagtulun-an nga sukwahi sa panudlo sa simbahan, dili na iya ni Kristo. Di mahitabo nga si Kristo magsugo sa tao og bakak nga pagtulunan. Kay si Kristo mao ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Una nga na ito may bawaan. Unya, sa 2 Corinto 1:14, dili kani katingad-an kay si Satanas makausab sa iyang panagway sama sa anghel sa kahayag aron paglimbong sa tao. Dapat ay usa ka albularyo ang gipangutana kining surrender man og wa mayawa di mo surrender. Ngano man pod mo manong kamong mga albularyo ba? Ngano man pod mo nga nahibaw mong yawa nang gahatag ng jogahom? Ngano naman mo'y mga imahen sa mga santos? Nagpamisa pa mo pare gagama pa mo kapilya. Ang iyang tubag simple ra gyud kaayo. Kung imahen ni Satanas ang among gamiton, brad, kinsa may magpatambaw? Sakto. Magpatambaw ka mo ng albularyo nga mo angkon siya nga si Satanas ang hatad o gahom, di ka magpatambaw. O call third eye. Dunay tulo ka paagi nga ma-open ang third eye. Number 1 is inherited. Kaliwat. Isa sa mga sa Mabini ba to or sa Alicia, basta something na. Natoy mga bata nga giharas lahi po tong sa Talibon. Usa sa mga bata ato sa Diocese of Talibon ninganha sa office. Open ang yang third eye. Maotong na-possess siya dito sa eskwelahan. Unya, gideliveran sa akong kauban ang maong bata. React siya. Kay open may yang third eye. So wala ma-close ang iyang third eye kung wala mo angkon ang iyang papa nga open pod ang iyang third eye. Sa diha nga ning angkon iyang papa nga open yung third eye, gideliverance ang apel ang papa. Sa dihang na-close na ang third eye sa papa, diha pa nahuwasan ang bata. Inherited. Kaliwat nila. Basta kaliwat kanino ng third eye, kinahanglang i-close ang tanan ng sakop sa pamilya. Naay may mga kaso nga wa masulbad nga open ang third eye, kay dili siya willing nga i-let go ang maong gift. Kaya na may mga klase sa third eye nga makatagna kasasa sa ubang tao. Mao bitaw ibutang ka. Ning appeal mo aning divine mercy o appeal ba mo aning Black Nazarene nga devotion, approve man na sa simbahan, wala problema. Kung focus lang mo sa devotion mismo, why problema? Pero kung ang naanagani leader, ang inyong leader, mura na po si Sister Faustina, naana po'y vision, makatagna na sa imong sekreto, manambaw na gani na, hawa na mo anang grupuha, kulto na. Muna iklaro so nila, bahala daghang mga suko. Kay nganong aho ning gisulti, amo ning kasinatian. Mauna mga tawhana nga among na-encounter sa opisina. Daghang ning apel og mga renewal movement na yawaan kay ang ilang mga teachings contaminated, wa ma-inline sa teaching sa simbahan. Magbantay ta. Nganong daghan mang nailat, wa man magtuon sa katikisam sa simbahan, wa may basa-basa sa sisisi, mao nang magsisi ka. Unsay sisisi, brad? Catechism of the Catholic Church. Daghan kayo na to ignorante sa doktrina. Pero naswito kag kinsay amahan anang gibuntes sa imong silingan. Swito ka sa kinabuhi sa mga artista. Pero mismo inyong pare, wa ka kaila. Wa ka kay bawag unsay patron sa inyong parokya. Kay igo raman kang mamista. Mauna sa Osias 4:6, nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Kining mga ignorante di ay, labi na ng intentional ignorant. Tinudyuan ang pagka-ignorante ba? Malakang raunta ng inyong bahay, gikan sa simbahan, maglakaw ra, wa ka mo simba. Tinuyuan ang pagka-ignorante. No, sample na siya. Lain nga klase nga ma-open ang third eye, kining gitawag nato og usage. Kanunay gigamit.
Sukad pagkabata, open imong third eye, gihimo kang consultant sa imong mga silingan ug magtukod og bay, tan-awa kuno ni ani Mare og naa ba kay nakit-an. Uy, mga itom man ning namuso ani Mare, ayaw mo ani pagbay, arira. Namiriko na ka. Usage. Lain pa, na open ang third eye kay gaduwa og spirit of the glass, spirit of the coin, challenge. Sige tan-aw og mga horror movies. Sige tan-aw og mga salida nga demonic ang content. Sige paminaw anang mga heavy metals, rock music. Nga mga satanist ang mga artist. Nayawaan na open ang third eye. Sa among mga cases, daghang mga batanon na possess tungod sa Mobile Legend nga duwa ML. Mapossess de Brad, lingaw-lingaw ra man nga mo Brad. Mao lagi, lingaw-lingaw. Pero nganong ang imong gihimong lingaw ang yawa man. Tanawa ra gud ng Mobile Legend nga duwa di ba mga satanic o demonic ang karakter. Gihimo nimong lingaw ang yawa. Nakautang kag kalipay sa yawa, lang yawa kay wa may kalipay, nasuya na nimo. Maong atakihon ka magunong taoy. Ingani unsay te mailhan nga ang bata nga dagduwag ML ning tapot ng yawa. Dunay tulo ka sign. Number 1, mautro ang batasan. Mautro na gani ng batasan ana bisag wa nay barkada nara nagakulong sa kwarto, ma-depress na gani nagway data sa ang charger. Barguhag cellphone maghikog mao na. Ikaduha, sensitive. Makakita, makadungog ng mga espiritu. Ma-open na ang third eye. Ikatulo, ma-possess. Muingon tingali ni mga patanon uban. Wa man nagikumayawa paghuwat. Ngadali po ka. No? Usage. Sunod, kining gitawag nato og consecration. Na open ang third eye kay og mag-birthday, mag-ihaw og manok. Ang dugo sa manok ikuros agtang. Mga bata nga binunyagan gipulsirasag puwa. Kanang mga habak makapa-open na sa third eye. Na itagaloon inyong silingang lungsod, bata, na possess, di musod sa office, kay open ang third eye tungod sa habak. Diha raning layas ang yawa sa dihang surrender ang habak. Kusog ka magpatayhop og albularyo, kusog ka moadtog miriko, duha ra epekto ana, ma-open ang imong third eye o makabaton kag demonic oppression. Ang demonic oppression either physical attack, tagang kag sakit nga way findings o problema sa imong financial o sa relasyon nga naglibog ka unsay hinungdan. Mo next rason. Sunod, laing rason nganong ma-open laing rason nganong makasud ang yawa is trauma. So kanada yung mga tao nga driven by emotion, kanang gitawag og unresolved negative emotion, attraction na sa evil spirit. Kay ang trabaho dahil sa yawa, makita sa yawa nga down kayo ka, na-depress ka, tiwasan ka niya. Mao na nga ang trabaho sa yawa, once gani nga ma-successful siya, nga mahanaw, makawat niya, gikan nimo ang pagtuo, paglao mo, paghigugma. Ngani ha, once gani ang tao, mobiya siyang pagtuo, mawadaan siyang paglaom, o mawadaan siyang paghigugma, makasod ang yawa siyang kinabuhi. Mao na kanang mga tao nga nagdumot, kanang mga tao nga grabe ka emotional, attraction na sa evil spirit. Ngano man, kay wa na nimo gamita ang salabutan, ang imo ng pagbati, ang imong gipairal. Mura nagkabaw nga nakabuhi sa pisi. Kung sa may tawag anang kabaw, gadaro kag kabaw. Kung magdaro ka, kontrolon gyud imong pisi sa kabaw aron mahuman ang darohon. Buhi ang pisi, mudaro og iya ang kabaw. Manabsab daghumay di iyaha. So ang usa ka pagbati nga di ubanan sa labutan, mura nagkabaw nga galakaw nga way tumong, nahibaw kang adis-adis, nganong imong gipakaslan. Gwapo man kuya, halalong aga ng kagwapo. Daghang mga tao miserable ang kinabuhi kay wa gamita ang intellect. Driven by negative emotion. Last nga opening sa yawa, sinful lifestyle. Sa atong panahon ron, ginormalize na ang sala. Sa una, tago-tago pa mangabit ang mga tao. Gani na'y asawa, diha ra siya nahibaw nga daghag kabit iyang bana sa namatay na. Kaya ang mga anak siyang kabit, ning anha man sa haya. Uy, ahong amahan day mo, uy.
Aw kaning ahong bana di moy amahan aning among silingan, no gipangkan. O sa kibaw. Pero karon sa atong panahon, imayday na ang kabit. Gawas na imayday, i-post pa. Ag ikaw pong uwagan dako, nga comment ka sa post imong silingan nga nangabit. Sana all. Nganong sana all man? Muawat ka? Nganong nauso naman ang kabit-kabit ron? Kay ang mga teleserye nga inyong gitanaw, puro kabit-kabit. Mao na natakdan kapag kauwagan sa imong idol nga artista. Tinuod na. Grabe kayo ang influensya sa yawa diha sa social media. Daghang mga seminarista sigig tan-aw bold. Na mga madre na yawaan kay sigig tan-aw bold. Why pili di ini? Why pili? Lain pa, katong gingon ganiha, daghan may kaso nga ugwa mayawa di magpakasal. Nganong di man magpakasal? Nay mga katarungan nganong di magpakasal ang tao. Una, di magpakasal kay di man jud makasal. Kay puro mangminyo daan. Ikaduha, daghang nagtuo nga ang kasal sa sibil ug ang kasal sa pare maura. Mao nang daghang gikasal og sibil mo simba mo kalawat pod, dakog nga. Nganong mulinya man, uwaw man kunog si Jaray mahibilin sa lingkuranan. Ikatulo, di magpakasal kay way kwarta ug way baboy. Nayawaan man. Gikasal, kitabangan nga makasal bisag way baboy. So, naulian. Isa ka bata, 9 months, na-possess among bata, naglibog ang doktor, 9 months pa, prokusgan kayo. Nganong na-possess? Ang bata way bunyag, ang ginikanan way kasal. Human nagpakasal ang ginikanan, human na bunyagan ang bata, totally healed ang bata. Taga-Sagbayan na possess kay way kumpirma, 12 anyos. Taga-Valencia na possess kay 15 anyos nga dalaga, wala pa ka first communion. Napoy laing na possess dito, ningingon ang yawa, nakasud miya ning lawasa, kay sige ni siyag kalawat, way kumpisal. Mao na kining uban, last ni diyang kumpisal atong pagminyo pa ni pagkasal ra ni siya. Unsa gadawat na og pensyon sa senior citizen. No, grabe. Unya, lain pa. Nami mga kaso nga na-possess tungod kay nagpa-abort og bata. Naapod may mga kaso nga na-possess kay sigig tumar anang mga contraceptive. Artificial contraceptive. Abi ninyo mga igsoon, ang gitugot sa simbahan nga klase sa family planning nga di ka makasa sa Ginoo ang natural family planning. Kamong magtiayon, bantayan ninyo kanus a fertile, kanus a dili. Mao na nga, saon man nga hongbana brad nga di man magpabalibad. Puspusan man ko, bundawan man kog martilyo og di ko muhayang. Mao na nga mutumar na lamang kog pills. Abi ninyo mga igsoon, kining mga bana nga irresponsable tunglo na. Kay kini daing pakighilawas sa magtiayon is an expression of love. Dili na pahungaw uwag. Mao nga ang estudyante sa high school, di siya motuo nga ang mga anak bunga sa gugma sa ginikanan. Kay para niya, siya mismo bunga sa kulapo. Kay nabuntes iyang mama, kay nahubog iyang papagkulapo. No? Abuse man na siya. Kamong mga bana nga di mo kamao mo respeto sa iyong asawa nga bisan og hilantan injo jong aspugson salbahis jud kang klase sa pagkabana. Mao na unsay giingon dire sa Colosas 3:19, mga bana higugmaa ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga. Daghang bana mangulatag asawa, daghang mga bana nga binjo pero ulitaw binuhatan. Tunglo din na siya. Mga daghan may kaso, mga bata na possess tungod sa binuhatan sa ginikanan. Nulain pa, kinibitang katong bana nga ning hubag ag tiil, pag deliverance na mo sa bana ang asawa mo ning react possess ang asawa. Ay nga ni ding istorya. Ang yawa nga naa sa asawa mao'y naghatag og sakit sa bana. Nay nga na, unsay cause? Dominante ang mga asawa. So kamong mga asawa nga kusog mangander og bana, tunglo na. No? Pakpak mo mga bana. Tunglo din na. Unsay may giingon sa Biblia?
mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Ang bana mo'y haligi sa pamilya, pero ikaw asawa, ikaw na'y magbuot tanan. Curse. Dili mo hatag ang Ginoo og panalangin sa usa ka tawo nga nagsupak-supak sa iyang sugo. Mo naraghan mig mga cases nga ingana gyud. Kining among gipangsulti, kini akong gisulti karon, tinuod ni nga experience. Ug nakapuhat mo ana, di mo motuo, paghuwat laman mo. Di mo motuo. Kay kamoy sunod, sila una. Kamoy sunod. No, kanang contraceptive. Babae ning lutaw pag prayer ning lutaw sa lingkuranan, way gagunit ning levitate. Gibubuan na mo holy water ang tiyan kay aron mahagbong. Naibaw pa mag-unsay nahitabo. Dihay mga kamot nga gagmayng bata naglakra-lakra sa iyang tiyan sa diyang nabasa ang iyang tiyan sa holy water. Unsay hinungdan sa iyang demonic possession? Ayude for 3 years. Gapasuksok og ayude. Kadto pong taga Valencia nga asawa na yawaan kay gapataod og implant. Kana bitawng mura og pilitog puspuro ilubong anang bukton aron di manganak. Taga Camotes Island, stage 4 cancer sa ovary. Dili ordinaryong cancer sa ovary kay pag deliverance ning react og taman-taman unsay nakakos sa yang cancer ug sa yang demonic possession, sigig tumar og pills. Naapoy na nayawaan kay gakondom. Naapoy nayawaan nga withdrawal. Mura nagkabayo bitaw nga kanang girindahan nga ana ra taman na mura og nabuang na nga na. Paghuman sa deliverance diha pa naulian. Ngano man tong nayawaan man, sigig withdraw. Sa din ang withdrawal, brad? Sa mulang. Jeremias 1:5, wala pa gani ikaw mahulma, mapurma sulod sa tiyan sa imong inahan. Giplano ko na ikaw. Kanus aman ta na purma, sa dihang ang atong mama, ang similya sa imong mama o papa nagtagpo. Gilarot man nimo, mura man kagalarot og tagod. Giguba nimong planos Ginoo. Mao nga ayaw question nganong mga kurakot ng lingkod sa atong gobyerno. Ayaw ka question nganong daghang kabuang sa kalibutan. Kay gituyo ni sa Ginoo kay kining mga tawhana mao ni ang realidad nga mao gyud ni mahitabo kung kitay magbuot sa kinabuhi. Naay plano ang Ginoo nga magpakatawo siya buutang politiko, imo manggigamitan contraceptive diwa matawo. Mao ni nahitabo karon. Wa ta kahibaw. Mao na lain pa. No, sa payubang mga kaso na mo, pero tindaghana ka nang ipangsudlag Santo Niño. Na mga ayaw mong apela ng grupo nga gisudlan kuno Santo Niño. Ning suod kuno si Mama Mary niya, na utro na ang tingog. Nabata na pod. Dili mahitabo nga ang santos, ang mga anghel o ang Ginoo mosulod sa lawas sa tao. Unang katarungan, kay girespeto sa Dios ang free will sa tao. Dili gusto sa Ginoo nga kontrolon niyang tao, tagaan tag kagawasan. Mao bitaw na nga sa Sirach 15:14 ba na? Nga gipapili ta sa Ginoo sa maayo ug dautan. Gibutang sa Ginoo sa atong atubangan ang tubig ug ang kalayo. Pili tag asa itong pilion. Sa kinabuhi ug kamatayon, wa ka pugsa. Karon, kung iposes ka ni Santo Niño, kinsa namang ning kontrol nimo? Si Santo Niño na. Aha naman imong free will. Nawa na. Di na mahitabo. Ikaduhang punto. Si Santo Niño, si Kristo man na. Si Santa Maria, si Kristo o si Santa Maria, puro na nailawas. Puro na sila, si Kristo ning saka sa langit, nailawas. Si Santa Maria, gipasaka sa langit, lawas o kalag. Nganong si Santa Maria o si Santo Niño, musod man sa lawas sa imong silingan, unsa may pagtuon imong Santo Niño, umang? Tanawan ang umang, mubalhin og laing sudlanan. Di ba grabing insultos Ginoo? Si Kristo sa diyang nagpakatao siya, gipili niyang usa ka babae nga walay buling umansa, way buling sa sala. Nagpakatao siya. Unya ning sod siya sa imong silingan nga og masuko dragon. Mao na nga daghan mig mga kaso nga ning apil sila anang mga kulto nga gisudlag Santo Niño, isudlan o kanang Birhen Santos. Grabe gyud. Lain pa. Last 2 minutes. Beware of false devotion. Tanan nga mga devotion nga ning tumaw, bag-ong ning tumaw, gawas anang gi-approve na sa simbahan. Sama sa Lourdes, Fatima, gi-approve man na, Carmel. Basta kay gi-approve sa simbahan, nga gipiestahan sa simbahan, safe ta na. Pero na gani ning lakra nga imahen sa Birhen sa inyong amakan, adto mo pagdagkot-dagkot o kandila, ana.
pahid-pahid po ka dito na may lana kunong gaagas imong gitugna-tugnaan o gapas imong gitigom kay mo imong gihaplas sa berhen sa amakan. Napoy berhen sa tataran kuno. Napoy berhen sa pagatpat. Kita ba tutuhon ka ta makakita tagnay nawong ni Padre Pio ni Hulma anang bungbong tagkot-tagkot ka dito. Na milagroso kuno. Mo ni hunahon na to. Imposible na kay ngano man kahang itugot man sa Ginoo nga mahimong milagroso ng imahen nga napurmang imahen sa santos anang bungbong sa simbahan samtang ang mga tao wa na mo focus sa tabernacle nga si Kristo na mismo. Daghang mga tao di na mo simba kay tuan na atong bukid nga naay kapilya kuno nga milagroso. Wa na mo simba. Asa may superior ang santos nga misa ug ang maong kapilya. Unsay nahitabo nahimo kang karibal sa santos nga misa. Maong demonic na siya. Ang daghang nayawaan tungod ana. Mo na magbantay ta. So daghan pa na kaayo nga angay na tong hibaw-an pero kini akong gihatag nyo basic lang. Kung gusto pa magdugang adto lang mo sa opisina, paminaw mo sa katekism dito, daghan yung mong madungog gikan sa buntag whole day na half day, whole morning katekism na siya. Daghan kay mog ma-learn. Kini akong gi-share ninyo pisik ra ni. Pero hinaot aning kagamay sa akong oras na amoy nakatunan. Di nila kukutob mga igsoon, daghang salamat yung pagpaminaw ug mayong gabi inyong tanan. Oh my